Usa sa isyong yatubang sa lungsod sa Cordova ang cyber pornography. Diin ubay-ubay usab ang nadakpan. Apan nining panahon mismo ang mga mulupyo kauban ang mga leaders sa barangay ibabaw sa pagpakigalayon usab sa interfaith o religious group ang mihimo og pamaagi nga makasumpo nini pinaagi sa pinalahi apan epektibo nga sistema. Gitawag nila kining Purok system. Kung unsa kini, sayro nato sa akong Regional TV presents Purok. Ang Purok mao kinagamyang unit sa pangagamhanan nga nahisakop sa usa ka sitio diin nahisakop usab sa usa ka barangay. Dinhi sa barangay Ibabaw, lungsod sa Cordova, nahimutang kining mabulukon nga opisina sa Purok maalagaron. Sa entrada pa lang, makita na kung unsa kahanay ang plastada diin maagian ang mga lubot sa gilubong nga botilya nga nagsilbing pathway. Samot na sa sulod ni ini. Doon na tayo chart nga makita diri. Mo ni siya ang mga mulupyo diri sa Purok. Unya nakadetalye gyud kaayo no ang ilahang population, edad, civil status, apil na physical stability, economic status, napay educational attainment and uban pa. Unya, gawa sa mga tao na apil pasab diri ang ilahang mga binuhi nga hayop. Iro, iring, baboy, o uban pang ilahang mga pets dinhi. So inaana sila ka hanay diri nga Purok. Gawa sa mga tao o kahayupan nakadetalye usab ang mga matang sa panginabuhian. Kini among gibuhat kaning purok nga naa karon mao ni amo ang gipilot mao ni sumbanan sa tanan pero sa pagkakaron gibuhat na sa ubang purok nga naa sa among barangay. Pinagi sa Purok system ang mga programa sa gobyerno, sa barangay, sa munisipyo, dali na lang kaayo madawat sa ato ang mga katawhan. Luyo sa kanindot sa Purok Office ang mas nindot ug matahom nga panginabuhian sa mga mulupyo, ang agrikultura. Naabtan namo kining grupo sa kababayenan nga nag-ani sa bunga sa mga tinanom nga talong, sili ug uban pa. Gikan sa punuan, gihikyad nila sa lamisa ang mga naaning bunga. Ang kaning among pagpananom kay ang kuan ani ang among kita sa harvest matabang na mo sa among scholar sa Purok. Unya na pa jud mi magluto mig sudan para pod sa ilang pamiliti sa kada semana. Pipila lang kini sa sistema nga gipatuman sa barangay Ibabaw din adunay dako ug lawom nga rason nga mao ang pagkabig sa katawhan sa pagkugi sa mga panginabuhi nga kinaraan o ang ilang naandan. Nunod usab kini sa problema sa online sexual exploitation of children kun OSEC. Makita sa ganghaan sa Purok Office ang karatula nga Stop Cyber Pornography nga nagpakita sa ilang deklarasyon pagpakigbatok sa problema. Dali na lang kayo kung say mga problema kung especially problema nato sa online sexual exploitation of children, sa illegal nga drogas, so dali na lang nato mahibawan, ma-identify kung kinsa ning mga tawhana or asa ni sila dapita nagpuyo kay tungod sa ato ang kanang systematic profiling. Katambayayong sa LGU sa Cordova ug mga opisyal sa Barangay Ibabaw ang interfaith community. Lakip na ang parokya sa San Roque nga maoy mipalambo sa espirituhanong aspito alang sa pagpahigmata sa katawhan. Isip nagrepresent sa social services sa simbahan, kami, mga social action group, nakipag-coordinate kami sa matag lugar
diin unsay matabang sa simbahan pag-develop ng mga social action nga mga activities sama niini. Suma ni Kapitan Chito Bindasal sa barangay Ibabaw nga gihimo nila ang tanan aron mahunong na ang problema sa cyberpornography. Sa gipatuman nga purok system, mas mapaduol sila sa katawhan ug sayon na lang kaayo nila kining istoryahon ug agakon sa pagbalik sa naandan nga panginabuhian dihang wa pa mauso ang teknolohiya nga maoy instrumento sa tentansyon sa cyberpornography. Very effective jud kay sa nga tanan dako kay ikatabang especially sa ato ang barangay ug sa atong lungsod. Kung nahimo sa barangay Ibabaw ang purok system, mahimo sab kini sa uban nga mga dapit, dili lang sa Cordoba, di lang sa lalawigan Subo, kundi sa tibuok nasod. Ako si Alan Domingo. Kini ang akong short docu.